Dugay pa tayo. Grabe, ganda to ha, no? Kaya na, diskarte. Kurot, yung bugas dito ah. Apil pa mga ganitong gamay na lang kayo. Haudaw, diskarte, tawanas. Napay kanon, bagong lungag. Luwag. Napay kanon. Tuan, tara. Tara na eh. Nangatay pagsaksiman Si Mana na ni, sunod na punta manghulam. Asa mo ito mga ito? Nipay nga opti pa mao ba? Gutom na kayo. Mawin na suroy-suroy ta kay mangita tag kahulmag bugas. Asa ka ta manghirap ni bugas kadaggon tug lawat di ta manarbaho. Di ta man nabaho eh. Bis ka kakapoy na manabaho mangulam ra tag bugas oy. Atay, unsaon man tunog di ta manarbaho. So ta ibayad nang manghirap ta. Ay na si problema na, importante makakaon taron. Bahala nang bayad-bayad diha basta kay makahulam taron. Try, sige ta. Tira, try asam ta di. Isa oy. Am ta manghirap bugas niya basi kuwate kay raman diya ba. Maupod ka na ino. Ay, tama di ay. Nakita na ko si Pare Samuel gahapon. Nagpagaling og humay. Dagan ito bugas ron. Dagang ito bugas no. Sumitrada ni. Siya na itong una naman. Pwede, pero ako una. Sudra ka para dagan tag bugas mahulam siya ba. Ay ikaw na magulat sa ko diriya. Wala tanda sunan. Tama no kay kung magsabay ta gamay ra tag mahulam. Gani no para dagan tag wala bitay trabaho ni. Tara, dito ko Ako magulat. na. Tara. Dito ko magulat to. Dili ka paabot. Dili na kulat. Okay, para ako ra isa mo ulam dito ba. Pag human, kabalik ko diri ikaw napusunan para dagan tag bugas. Sige, sige. Pahit kailangan plano bay. Udah sawa. Magaling kang kupal ka. May lang magkahulam tong bata ato ron. Kriminal biya gitugnaw ng bata ato. Balitag na atong bata ron. Ayo! Ayo! Samuel! Isa man nawag bay? Oy! Ikaw man din na pre! Saman! Oy, ako lagi pre. May buntag. Let's sabi, natuloy-tuloy semua ba? Sa may tuyo ani buangan eh, padul-dulon pa ta. Sa kong jamming ini para makiram kong bugas ba? Gutom ni kayo. Ay, tama day. Nagpuluya ko para maka-sure ba makahiram ko bugas. Pre, sa may tuyo pre. Pre, nasa ka? Uy, pre, wala ikong kaon ba? Duha nag-adlaw. Yung sa may matabang na ko si Moni. Signa kay bugas na pre nga bakante. Oh. Pwede ko na iraman pre, gutom yung kayo. Sige, tanaw sa ako, lingkod sa ako, saan ako bangko be? Magaling kang kupal ka. Kita nga, gutom na Sa lingkod sa. Pabutan na ko dre, kinukuha ko kuan, bugas. Sige pre, sige pre. Dali ka ba pre? Ning kagat sa kong jamming oh. Siniguro makiram ko bugas ron. Pre. Okay na ne? Pre na pre. Ilungag na senyor para mawala imong kagutom. Pre, salamat kay pre ah. Oh, sige, sige. Ako rin listang hinag pre. Sige, sige. May problema na. Sige, Gutom sige. ni kayo pre. Grabe dugaya itong bata ay. Sabi ko bugas pre. Dati. Nakadala di ka? Kailangan. Daggan pre yo. Ika pre. Ano sa mga pagtirada bay? Ay paluluyar akong jamming ito para nakatagang yung bugas ba. Gutom-gutom kirada ba. Ay na luya ka. Luya-luya eh. Dati sa parang buhaton na niya. Luya pa siguro ko. Ikaw, gusto yung tirada dito. Ulam pa ko di na. Pagkiram to, kamera kayo ng bugasaw. Kulang na sa tuwa pagkaugma. Ano mga kuhan naman na bay. Bisod mo lagi sa kadlaw na. Kaya no. Ikaw, tirada dito ka. Tingnan ako. Ulam dito ah. Oh, dili ako paabot. Magpaulam mo juga to siya. Pahiram eh. Ano na may ebidensya? Binsa oh, bugas na oh. Katiya niya sa on. Pagtirada eh. Kaya ako di bala ni. Oh. Tingnan ko pre, paabot pre. Ina ni. Saan man ako di pagdiskarte bay? Lain po kayo magpaluya-luya po ko. Masilip na miyan eh. Hiduhan namin na paluya-luya. Sa may tirada niya. Ay, tama di ay. Kaya kani si Samuel. Limtanon kay ni basta makainom. Ati ko na ko ni. Ayo! Ayo! Insa naman punto na gay ayo. Oy pre. Ikaw man na. Saman. Oy, pre! Kaya ka pre, pre. Hina ko tuyo, pre. Insa na po kay toyo ani buangan ni, paisog-isog pa. Saman pre. Paning. Oh. Paning lang ako itong utang ni Mas Kuwa, pre. Dugay na ito ba? Mga tulog kasimana na to. Utang balik ko si mo. Limot, minong ba ito? 2,000 utang niyo ba? Kaya itong sad boy, ka nga. Pag maghihulam ka sa kuha kay magabubog ka kay doon mo ginom. Asa man to na time? Anong nakaulam ako Ginom dito sa balog ba kay Sa balog? kung sad boy ka kay bulagan ka. Kaya maghulam ka sa kwarta kay magwadwad ka ginom. Saan naman nakalimot? Naming taong ka eh. Kalimot naman ko pre, sorry kayo. Pati ulam, yung ko'y kwarta dire. Amo na problema. Kasi na kay bugas niya, bugas na bayad sa kuha. Bugas?
Tanaw sa na pre kung naa ba. Kay nangatag ba mo ka sa isagod kitong nato diri ganina. Sige, tanaw sa ko. Sige, pre. Okay na bugas, pre. Anak tirada ba? Siniguro. Hurot nito niya hatag sa kuwayang bagong pagaling humay ba? Ulat to na ako diri ah. Pre, okay na ganyan pre. Sorry kay pre okay. Ana mo jud ko maubog, makalimot magud ko. Sorry lagi. Mo nang kalimti na tang bayay na ang mga utang nimo. Lagi pre, yate mo na eh. Ya, okay na sa mga na pre. Tanaw daw kung igo ba. Kulang man ni pre. Anong ko lang mga tanaw mo bugat pa ano, nabay gamay oh. Tagol na dito. Grabe shoot tigil ni. Sut na wala na ganito kay bukan na no. Katong minlok ng lalang na mo. Kulang pa ni pre. Buhay man ni kabot 2 mil eh. Nakabot to smell. Pangita para dito usap pa matag mo sa kuha diha. Kulang pa man ni. Sige, sige, ulit lang dia. Baka kay kwarta. Ula lagi kwarta. Pangita diha. Sayat matay, gutom na kayo. Pre, Oh, muna dyan ka. Bukas ako, bagong lungag. ani? Oh, bagong lungag. Pila ka tsupa ni? Basta puno na puno. Init-init ba? Bagong Eh. ibot pa na ako. Dati init pa rin eh. Init pa. Ah, okay Init naman pa gamay. kayo. Okay naman gamay. Fight sa libre, okay na libre. Oh. Init, mapasok ka. Ah, okay naman, kaya naman. Sige, sige. Salamat ha. Sige pre, pasap. Pwes na ta. Oh, kuya sa ta. Okay. Ay, sige limot-limot, lagi sa mga utang lagi. Impat! Kaya pa tayo. Grabe, ganda to ha. Ano? Kaya na, ang diskarte. Purot, yung bugas dito ah. Apil pa mga ganitong gamay na lang kayo. Hawdaw, diskarte. Tawanan. Napay kanon, bagong lumag. Luwag. Napay kanon. Saan? Tara. Tara na eh. Nanatay pag sa kasimana. Simana na ni, sunod na punta manghulam.